الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagariami, naguskan sana mga babayami si kuwagama Islam. Tano dan tano, ka isa din man to di tano masisiyap ang mga Muslim. Nagumiyadaray nun tanoron, na ginanso kasisiyap tano si iko mga udi na suldu walay tano. Aya mana na kalilipatan tan wagyang kuto kala alimu agyang kuto kinibagan rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang kuto mga walay tano. Diyan kaya walay mga pagariya na santano dimbi eta sa mga pamilya tano. Upama ko kaumpian susulda walay na keednagyang kuto mga muryataw amya makapiapi parangay maalakan si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagu matatago nagyang kuto ina amapi kambiat sa wata. Mga pagariya isay niya muskila ndedakal si iku mga Muslim. Agyang kuto ini ndiray no niyan agyang kuto kaumpi iniyan sagyang kuto kapakapi agyang kuto sulda walay niyan. Yang kaya di tano di pagusain na kita baya amay ito aya matatagusaya agyang kuto 40 nasiha li islahil buyut. Patapulo aya ang mga wasiat ko ukit akaumpi itano sagyang kuto suldo mga walay tano. Sa insyaallah nagyang kaya kapagusaya tano ron na pagaluin tano kaisad na ya apakaumpi si erakatano ang mga Muslim. Isad na kamapian na kibagay niya si erakatano na may tubay ito untano aya kaantano mapasad kasugunan niya na antano makuha ang mga Muslim. Antano makuha ang mga Muslim na nagyang kayak kaya punita noron na gyang kutuba suke paro sa orasyan na di saya dimentay ka antano ay mapasad gyang kaya paman nakapagusaya tano sa gyang kaya 40 awasyat. Mga pagariya sikuda tanurumpan na kapuni na usayin tanudaan wanto na ka-importante agyan kaiyawalay so mga sulda walay tano gyan ko tuwa paman na inibigay rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala paman na kabubalingan tano miyalala na nalimo mga pagariya malunga man nagda-gda pamimikiran tano man agyan ko tuwa mga tao ada abayran walay nakepikir ka agyang kuto mataan din agyang kaya walay na tanto kumala alim wallahu subhanahu wa ta'ala. Miya kadagdag lang mga tao ada abayran na kabubalingan. Ano sira na kumakadin nasisira sa agyang kuto ang mga karsada agyang kuto ang mga park o di na anton asanap ketimu angkiran na nada abayran walay nakepikir ka amataan din nagyang kaya walay na tantud na ya kumala alim wallahu subhanahu wa ta'ala. Pagpanalamatan no si wallahu subhanahu wa ta'ala. Inaloy wallahu subhanahu wa ta'ala sa surat An-Nahl ayat 80 at tigyan na wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Matanas wallahu subhanahu wa ta'ala nabigang kanunian o di nabiyeluin niyan sa mga walay niyo apked na niyo. Aya maana na runon sukalaan na oras tano.
Makapuong ka sa galbakan, nambeling ka sa walay. O di na makapuong ka ko babasuka ka, nambeling ka sa walay. So mga wata ka, nambeling sa walay. Nagina ni kala alimu, agyang kaiya pam, kala alimu wallahu subhanahu wa ta'ala, bigyan kanyan sa walay na kailangan na masyap tanway. Masyap tanway, agyang kaiya paman na mala alimu rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala. So mala ulama as Ibn Kathir rahimahullah, na ini tafsir yan sa giyang kutuwa paman na biyatiyatan wa ayat na tiga na suwallah na pagaluin niya na giyang kutuwa kala alimu yan si iku uripan yan. Abigan niyan sa walay. Naman ito, bigan ka niyan sa walay si iku paman na mga Muslim adnak adem pena paman na walay niyan aruno na makasusulod na paman na penalamatin ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang ko tuwa walay, inibigay ka wallahu subhanahu wa ta'ala, narukon bubaling. Yung ko tuwa ka ba sa kurkano kagim, ya kadagdaga mga tao ada abayra na kebalingan. Nasaka nabigang ka wallahu subhanahu wa ta'ala, inukur ka, aadna walay ka arukon na pagkabaling. Yauna ilayha, apaman narukon na pagapas. Wayastatiruna, nagurungkaw na makadidilong. Malung ka man yang gede-gede o pamako paman na saka na daabang ka kedilungan, daabang ka paman, daabar ka pekasiap, naswalay na kadidilungan kanian, nagu masisiap kanian, nagu ronak ka kekuwa agyang kutu apim berang amapia guna ap paman na dingga di manggelebek. Natano dan tano mga pagadia ka isad na ya paman na mapia si arkatano mga Muslim. Paman na adina mga walay tano, masisiap tano ron, nagusto mga pamilya tano. Si karumanga, so mga wata kabibay na masisiap, kadidilungan sa giyang kuto paman na sulda walay ka. Yan kaya mga walay tano at tigong mga ulama, natano dan tano, ka derpaana naron tano ken. Paman na igira ken ka, nasa sulda walay. Nagu igira paman na, miyaka pangaruma ka, nasisi ka sa sulda walay. Nagurukaon pakaturug, narukaon pa na makadeke. Hina ni paman na kaimportante agyang kuto walay. Ino paman na kailangan tano agyang kaya mga wasiat o mga ulama, akaumpian agyang kaya sulda mga walay tan. Naguigirat tigong mga ulama, kabaya utawa mataram bisa, natiram bisa sa kanya sa agyang kuto sulda walay niya. Igira manutua, miyak ada ka lagi ang kuto fitna. Yung kutua marata na ukabaya ka makalidas kakiran. Di ka kabinasaan, napminting ka sa sulda walay, ka miyasya pakaginawang ka. Tigong mga ulama, aya pinaka-importante ron nagyang kuto susulda walay ka, narong kanuron na pagkatimu a pamilya. Matitimu kaon so karumang ka, matitimu kaon so mga wata ka, ansiran di kabinasai. Masisiap siran. Paman nagyang kaiman to mga bangsami, mga datu nagu mga bai, agyang kaya masa tano na mindekal agyang ko to fitna, udita no masiap so mga wata tano na pedsiran pekarata. Nagu keemutan siran agyang ko to mga rarata, mga tao, paman na siran imbinasa sa agyang ko to mga murya tao tano. Nagi paman nakapugusi etanoro. Tiga penuh mga ulama aswalay nasan masih siap su mga bai. Satrul mar'ati wasiyanatiha. Paman naruno pagpakadilong su mga karumatano o di na paman na suwata ka mga bubay naruno no makadidilong nagu masih siap sa giyang kuto paman na sulda walay. Tiga mga ulama apad sa paman na sabab asakatano ang mga Muslim na siyapan tano agyang utasulduwalaytan. Napaganayro na tigong mga ulama na wiqayatun nafsi wal ahl nari jahannam. So mga walay tano, nakasiyap tano ron so mga ginawa tano sa giyang kuto apoy kunara ka jahannam. Naman na paman na aya pugusin saya, kaya na saya aya pugusin tano saya na kanababu paman na giyang kaya dunia. Kaapi agyang ko to akulaw latano sa
alungan amori na adna kisusumpatian sa giyang kutua kasiyapatano sa giyang kutua mga walay tano. Ayakaturo wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kutu ayat sa suratu at-tahrim. Gina lang kanu saya matao. Sa giyang kaya indilil tano ayat. Tigu wallahu subhanahu wa ta'ala ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijaratu 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ayaman na ini natigu Allah subhanahu wa ta'ala his kanu amya maratiyap. Tuwag nu Allah subhanahu wa ta'ala sumanga datu mga bai adna paratiyan niya si ku Allah. Ku anfusakum lidas niyo mga ginawa niyo. Naman to. Saka apaman na Muslim apapagkanag saya nalidas na kaaginawang ka sagiyang ko to apoy kunara ka jahannam. Sakay paman na pitiruan saya wallahu subhanahu wa ta'ala Muslim mapaparatiya si iku Allah lidas na kaginawang ka si iku apoy kunara ka jahannam. Wa ahlikum nabas kabu so pamilyang ka gi paman na kailangan si arkatano adi na paman na oras tano si iku mga pamilya tano. Kena bagagi paman na giyang ko to mag-Islam tano na sa katanubo di kailangan na mi praktis tano so mga pamilya tano. Ayapitiru Allah subhanahu wa ta'ala na ku anfusakum wa ahlikum. Saka aguso pamilyang ka. Na kailangan na milidas kagiyang ko to ginawang ka sa giyang ko to apoy kunara ka jahannam. Miya kadagdag-liman to paman na pamilya. Ubarasambayang suina aguso ama na sirang ibarasambayang. Ano su mga wata? Gi paman na enutan waya pugusaya ka antano sira na mitilon sa giyang ko to surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Kenapa bu paman na sa katano surga kamataan din nakapaman na ipagisar katano wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga pamilya tano. Sunara ka jahannam na ayad na mga itagunun na sumanga tao ada paratiya si iku wallah wal hijara nagugyang ko tuwa miya makalala lakungan nagyuto itagun sa giyang ko tuwa naraka jahannam matatagun panagyang ko tuwa mga malaikat ghiladun shidad apaman na mga malaikat amia makarangirangit adiran din supa ka nagyang kutwa isusugu kiran wallahu subhanahu wa ta'ala kasadin sa sugu ang kiran wallah sa giyang kutwa katatagu iran si ko apoy ko naraka jahannam apaman nakasiksa iran si ko mga tao nagyutod ni penggelab kadiran napiakalakaya mga pagariya apaman na iyang kaya kulaw la sa alungan amawri nagya inutanway apaman na di pagusaya asya pantanwag yang ko to asulda mga walay tano kaan tano milidas ang mga ginawa tano sa giyang ko to apoy kunara ka jahannam naraks mga pamilya tano. Ikadua tigo mga ulama enutanwaya siya pa susulda walay mga walay tano natigo mga ulama idhamul mas'uliyatul mulqa ala ra'il bayti amama Allah yawm al-hisab. Saka adeto padir di pakuana paman na saka adin pamilya niyan sumanga ama na miyalala amas uliyang ka ami babatugur ka nagusugatan ka wallahu subhanahu wa ta'ala ipagisar ka wallahu subhanahu wa ta'ala siku kappa ka mga salungan amori siku kappa magitunga siku mga amal tano nagi paman na pipikiran tano, aguditan waya, kukuhaan si iku mga ginawa tano, amataan din na pagkatindig tano sa hadapan wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ipag-isiyar ka tano, agiyang koto, kababaloy tano, pagipat sa pamilya. Anto na pamilya nga, si karumang ka. Anto na apan, sumanga wata ka. Napikiran ka maniman to, ande taman, agu anto na panabenar ka sa agiyang koto, kaya biita nga si ko karumang ka na gusto mga wata ka. Ano ka man pamimig? Ino mga day, matausumbayang si karumang ka? O matausumbayang alhamdulillah. Ino mga day, di manambayang, di malimawa ka to. Na pukasang ka uno to, sumanga wata ka, pagariya. Pipirad ni man to yung mga idediran. Piragaan ka, nagupi mamangudaan ka. Na ino mga day, matausiran sumbayang, ino mga day, ini pangandoong akira nagyang ko tuwa kasimbairan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Mini pangandoong akiran, miya kaswasiran sumbayang.
Kagi paman na kapakaya kayagupang kau ng mga ustad, agusto paman na mga ulama, kainindig kasiran sa madrasa. Na ino mga di, mga pagariya, masisiyapiran nagyan ko to 5 wakto. Giyang ka iya, kap mo muriya tao, nagukap pamilya. Ino mga di, piyag isabutan kakira, nagyan ko to ama, piyag penggilab kaniran. Anta aka, piyag bay nakasiran, inindire ino nakasiran. Sagyang ko to, kasuairan sagyang ko to mga rarat agalabak. Inuman paman na sagyang kaya masatano. Naminde ka lagi ang kaya mga wata amya makarata-rata ikatero. Mga wata aya kapasangan niran nagyang ko to mga galabak ay kerarang ito Allah subhanahu wa ta'ala kagi sukadakalan paman na suama suina na daniya ng biita agiyang ko ito ang mga watayan. Nagina ni mulungan tanong mga pagarya. Mulungan tanong agiyang kaya mga awida akal. Misusugat sa agiyang kaya masa tanong. Naman agiyang kaya paman na mga murya tau tanong. Sudo no paman na kalimuun Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na rin galabakiran. Anto na ipaman na uusara niran sa giyang kuto ang mga orasiran. Nauditan no ay pamambulungi mga pagarya na kepakay ararang ito Allah subhanahu wa ta'ala kerarangitan tanu Allah subhanahu wa ta'ala. Aya dalil na giyang kuto akatero nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tigana inna Allah ta'ala sa'ilun kulla ra'in amma sar'ahu ahafidha dhalika am dayya'ah. Ayaman ini yang kaya katero nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam natiga na mata naswallah mataan ko naswallah ayaman na mapenggulawlad niya mga panggariya ni mataan so nabitan wa Muhammad sailun kulla ra'in na ipagisiyan si ikulang ulangwan umiya baluya pagipat si iku suldawalay nasa kanwa mga aloks kalaano na so paman na so ama na naipagisuon wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kuto pagipatan niyan. Ino mga day, miya siya piya nagyang kuto sulda walay niyan, so pamilya niyan, anta akaminin dereno niyan. Na mapenggulolad na ng mga pagariyami. Magatos ka porsinto na ipagisar ka wallahu subhanahu wa ta'ala so pamilyang ka. Ino mga day, miya siya kasiran, piya isabutan ka kira nagyang kuto ama piya anta aka, inindereno na kasiran. Sa tama na tigo nabitan wa Muhammad asumama na ipagisuon din wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kuto pamilya niyan. Hatta yas'ala ar-rajulu an ahli baytihi. Paman na makaumaka sa alungan amori na pagisuon ka wallahu subhanahu wa ta'ala antun na panamara ka sa agyang kuto kaya siya pa o di na paman na kaya sabutaw pamilya kasi ko agamatan wa Islam. Ay ikatalo, tanwa ya paman na siya pa agyan kaya paman na sulda mga walay tano, natigo mga ulama, annahul makal lihifdin nafsi was salamata minas surur wa kafiha anin nas. So walay naginan idar pa akasiyap tano ron sa mga ginawa tano. Nagukasiyap tano sa giyang ko to ang mga rarata. Nagugiyang ko to kamarataan o mga tao. Apaman na o pamako daawalain ka nakapakaya di nga masya paginawa ka sa giyang ko to ang mga rarata o di nagyang ko to akarata o mga tao okay nagirad na walain ka na masisya pa kaon igira man to paman na minda ka sumarata na siya pa nga so mga wata ka aniran di kakaidi o di na paman na andi kemarata iagiyang ko to paman na pamilyang ka na napaman na sisya pang kasiran sa giyang ko ta sulda walay miya kadagdakala apaman na amataan din o di na paman na siran na masisiyapiran nagyang kuto ang mga murya tawiran. Andin di ka kagawin yan na kerarangitan o di makaumasawalay nagyang kuto awatayan. Nagyutwa ki pirmiro ang mga ama. Balasang kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Sagyang kuto karangitiyo si iku benar. Karangitiyo si iku benar. Nagukasi siyapan niyo sagyang kuto ang mga murya taw niyo. Giyang ko tuwa lagi dutua kelas siya paman na kapamilya masisiyapian agiyang ko tuwa mga murya taon yan
so mga nguda na gusto mga raga na masisiap siran nagyutoy mampu ipaman na gyutoy paman na kekuha mapi ang mga wata kapaman na sasabut nira nagyang koto paman na adna masana sebut nira nagyang koto kala ikipan tagagyang koto karangit o ama nagugyang koto kasisiapan yang kiran sa gyang koto kay ito iran pansiku ka pumakalairan na napaman na balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa kanu mga ama na nalilimu kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa gyang koto kasisiapan yung siku mga pamilya niyo na miya kadagadagal paman nakapamilya makaumasawalay suama na dad nalabutian si iku mga wataya na mga nguda mga raga paman na miya kaumasiran sa walay anta akada nagyuto mambu ipaman na anap kileng paman na si iku mga lala na mindagala su mga tambay mga wata berang-berang na paman na penggelabakan na upama ko adna layokian na teku na mimilu ya teku suwata ka na su mga bain na upama ko adna may pelayokian mga wata mga baimambu apaman na penggelebek samarata na kepakaya kaamutan nila naging kota wata ka na siya pantan wagi ang kaya kap memoriata adem penapaman na mga ama aapia sa gyang kota di kapag iskwila wata na masisiapian na nagina ni pinakamapia mataan din na kapaman na sebutembu wata andi kapakalaian kagi paman nagyang kaimambu kambebawata sumanga wata sa kanwa paman na mga estudyante mga aryami na andid ni paman nakapag-strik ito mga loksyon na paman lalagi dudi ka nuro na mapaparo na mata na subutan niyo bu agiang ko tuwa kala ikipantag agiang ko tuwa paman nakasisya para kanu mga loksyo paman adna masa kepikido YouTube si mapia udah kami besya pa mga loksami udah besi paman na suama akan napsung sa eskwilaan pagilay niya nagiang ko tuwa paman na dia kan diga pagi eskwela na nakapakaya da ko makapasad na gina ni paman na saludutan no sa giyang ko tuwa mga luksa lagi duto apaman na sisiyapan niya na giyang ko tuwa taiyan okay na tigo mga ulama agina ni miya baluy waga matanwa Islam runtan ron kakadin igira manoto minitaral wagi ang kutuwa fitna nagyang kaya paman na masatano paman na api ande kadin sengur na napaman na kinekaw nagyang kutuwa mga rarat agalag mga fitna na gyang kutuba paman na siya pantanwai susulda walay tano so mga watatano na paman na kuun tano siran na ayat tano bugan sa malaura sa mga sulda mga walay tano biatan tano siranon pakisabutan tano kira nagyang kuto mapia nagupaman na pakisabutan tano kira nagyang kuto marata agalbak anirano to kapanang gilai tigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuba liman malaka lisanahu wa wasa'a baitahu wa baka ala khati'ati gay dalil at tigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam paman na pekasurga udi na kekawaw tao agyang ko tuwa kasurgaan kumanga tao miyageng genian na dilaian ay maana na di makaptero agyang ko tuwa dilaian sa marata iman to mga pagarian agyang ka iya dila na aya kadakalan dinya ni matero agyang ko tuwa marata nagupaman na miya siapian agyang ko tuwa walay niyan wabaka ala khati'atihi nagu tao paman na igira amiyaribat na diitubat nagupaman na kiguro kaya si ko Allah subhanahu wa ta'ala agyang ko to kiaribat yan agyang ko to kiaribat yan mga pagari agyang kaya katubat na isay niya penaguntaman ng tano paman na da atawa ba di karibat ugay na anday karibat ka na pagapasang kay karil ang ka Allah subhanahu wa ta'ala sa agyang ko to kaya pakang gilabak ka o di na kiaribat ka kuro ka si ko Allah subhanahu wa ta'ala paman na biat tanu mga wata paman na maribat o di na mga tawa miyaribat na naan nakalakyan si ko Allah subhanahu wa ta'ala si kapmelingan yan si ko Allah mapumanganin niyan arila si ko Allah subhanahu wa ta'ala giyang ko to akiyaribat yan di panunabitan wa Muhammad salamatur rajuli fil fitnati an yalzama baytahu paman na ayaka kesya pagiyang ko to tao si ko fitna na kumadun sa kanya sa walay nagi paman na
aya taguan tano sa arga nagyan ko to asulda walay tano. Miya kada la pamilya apaman na ditetak na sa sulda walay. Kapaman andun ni adna paman na awida kalian na luminiw. Di tano to penggelebakan. Ayat kalidin tano to. Egida paman na adna awida kalaka na sulda ka sa walay. Mitire na ka karumang ka. Nagumitire na ka sa mga wata ka. Ayat tano taguan sa oras agyang ko to sulda walay. Kam insyaallah na pagkaadin tano sa biatan. Apaman na sa mga wata tano na napagkapiyasiran nagu pamana pagpakalantas sira ni pamikiran ayat tano taguan sa mala oras agyang ko to mga sulda walay tano. Di tano pulagu ya sulda walay. Gi paman na gi pamay kabaya waga ba Islam. Apaman na sukat tegana na si matagu si ko sulda walay tano. Kenapa tano pulagu ya sulda walay? Oy miya kada-kadakal adi ke paro si walay niyan. Na mga pagarya aya kabaya o agama Islam na si itano tutakna nagupipi ginawa tano si kumasul da walay tano. Anto na yokit na insyaallah na asara paman na pamamakindagan tano nagupaman na giyan ka iya paman nakapugo siya tano ron na pagumbung tano ron nagyan ka iya 40 awasiyat na insyaallah na isay niya kesabapan sa giyan ko to kapagapi giyan ko to mga sulda mga walay tano. Ay kapat atigong mga ulama namata na sa mga tao na sukalaan ko urasiran na sa suldawalay. Ira man ito apaman na may kiyaw din. Apaman na may alin suklay may tamayaw. Na kumakadin sa tao sa walay. Naguigid apaman na paman na may katenggu suklay mit. Na paman na sumusulid paman sa suldawalay. Ira man ito di mamaguranuran na sa walay agyan ko ito ataw. Yan ko ito apaman na paganay kagagawiin. Nagupaman na yan ko ito apaman na kakapita pa gigo to kagagawin ang matatago sa tao sa sulda walay wa indal faragi min al amali wa dirasa makapasa dengelebek ng beling nagupaman na gigo to sa mga estudyante na makapasa ciran kelas na kumbaling siran nagyan ko to paman nakatatago iran sa walay na ayat tinudan tanu at tigong mga ulama na kailangan na mausar tanu sa giyan ko to paman na taat pagyan ko to paman na kasusuatu Allah subhanahu wa ta'ala kauditan wa yang gelebek ka nasukala ano ko oras tanu na si itano kibagay sa giyang ko to kapanggelebaka sa giyang ko to mga haram na nabedar na yung mga pagari anto na yung kit na kailangan na di nga di mapangdo so karumang ka di nga di mapangdo so mga wata ka sa giyang ko to kapya o kapagagama giyang to ba kaba sa kurkano kailangan na giyang ko to kamapian na isulta no sa suldawalay kaano na paman na di makangguna so mga pamilya tan uy na nagyang kaya paman na giyan ka iya lagi day ukit na miya kada-kada din niya na pagukitan. Uy. Upama ko maswatan waya pagpakabatiya tano sa Quran sa suldawalay may pangundutan no si kung mga watatan wag yang ko takabatiya sa Quran nagugyan ko to ka sembayang namataan din naka aya kekuatan no udi na aya dita no di mambiat nagyan ko to mga wata apaman na mala ikalak sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tigong mga ulama aya ikalima nagi pinaka-importante asi tano pagpusa gyang kaya paman na wasiat tano gyang kaya paman na suldawalay na giya kepuunan sa gyang koto biatan amapia si tano mapbiata gyang koto titu-titua mga Muslim mga wata amala ikalak si iku Allah subhanahu wa ta'ala igidati ko mga ulama miyakapi gyang koto suldawalay nan aya mambu apaman na adiun imbuat ang mga wata nagyang ko to da'iyatun qudwah gyang ko to apaman na aya Koreanon nagyang ko to tao apaman na idulu sa gyang ko to apaman na derpaiyo apaman na skanian ipagilayan sa gyang ko to kamapian oy kagi miyan biat skanian umbel aloksian nagugyang ko to talibu ilm gyang ko to mga wata di na ni paganda din sa agama Islam na paman na isa na resulta gyang kaya kambi at samapian nagukapagumpi etano si ko mga suldawa mga walay tano nagugyang ko to al mujahidu sadik gyang ko to paman na tao ama si siapian su agama niya na Islam praga yan nagyang ko to ginawa niyan surugo yan si ko paman nakapagagama wa zawjatun salihah nagupaman na biatan si ko mga bai apaman andin ni ka pa mga rumairan na mga mabaliw sila ng mga ina mga pipiya
wal ummul murabbiya ina apaman na giyang ko to ketarbiniya na giyang ko to mapbabawa yan wa baqiyatul muslihin nagupaman na pada mga wata apaman na siran kebaloy pagumpiya sa giyang ko to apaman na sa giyang ko to kakumap man na giyang ko to masairan. Tigo mga ulama padanan sa giyang ko to okay kakumpi itano sa giyang ko to sulda walay tano. Inshallah mga pagariya na si iko next o din na pagkatundog live tano na pagpunan tano ipagpunan tano agyan nga iya paman na pembetian tano nagwasiat si ko paganay na taman sa paman na makatam tano mapasat tano agyan nga iya 40 awasiat sa agyan ko to paman na kaumpi etano sa agyan ko to mga walay tano ayabu paman na piagu sa itano nagyan ko to kala nagu paman na kay importante agyan ko to suda mga walay tano na insyaallah na agyan ka iya pagusi etano ron kaya ni tanoron na so mga importante so kung mga ginawa niyo mga pamilya niyo na pakisabutan tanukiran apaman na adna paman na mga oras apugusin tanoya na naansiran hindi makamantay pagupakano mag-share mag-like sa giyang kaya paman na mga video tano kapaparagyan ko to kalaan sa guna na namakuha tano nagupaman na mabaloy so paman na biatan tano ang mga Muslim si ko pamilya tano na matago to si kumaginawa tano ay mala nakaumpian nagyan ko to paman na sulda mga walay tano matago nagyan ko to kat na nagukalaan sa gyang ko to paman na suguan rakatan agama tano Islam sa bagan sa kanod ng sila malangon alangulanguan ang mga bangsa ko bukod sa kanod ng sila maalangulanguan ang mga bangsa ko paman na kipagadatan nainong agyang kaya mga komentiyo ada mga komenti ang mga ito na di tanong pasip sembagan amay-amay na napaman na agyang ko to na ini pamikiran tanong mapia si ko kapugumpi tanong si ko sulda walay na nababad na paman miya kapamugaw na di tanong na suun pakisabutan tanong dan si ko mga tao si ko pamilya tanong agyang ko to paman na mapia nani ka sabutiran nun na teron tanong kira nagyang ko to marata agalabag kapaman na anira namang geda-geda gyang ko to penggalabagan iran ino mga di mapian ta kamarata. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.